May buntag Pilipinas, may hapon Texas. So igsoon na nasab kita karon sa atong pagbasa sa pulong sa Dios ug naa kita karon sa ikaduhang Samuel sa chapter 10, no? So igsoon ikaw akong ginaawhag na sab karon nga makig-uban kanako kung aduna kay oras, no? Ato ang tagaan og gamayng panahon, no? Ang pulong sa Dios atong pahinuklogan. So before ta magsugod, uban ko sa atong mga pag-ampo. Dalaygon og mahimayaw na mga Dios. Salamat kayo Lord ining takna nga imong gihatag kanamo. Salamat Lord sa kanunay sa pagpahimangno Lord kanamo o God nga ang imong pulong mao among kalanon sa matag adlaw aron kami Ginoo maka sugakod diri sa kalibutan o God nga magkinabuhi kaming matarong Ginoo pinaagi sa imong mga pulong. So Lord nining takna ikaw among ginaawhag. Ikaw ginamang ginaimbitahan, Lord, na mamuhat sa mga matag usa ka kinabuhi. And I pray, Lord, nga imong balang Espiritu, O Dios, magapanghikap sa mga matag usa kasing-kasing, O God, og huna-huna, Lord. I pray nga ikaw magarenew, Lord, magabag-o sa amo ang perspective, Ginoo. I pray nga bisan pa ang mga mananaw ni ini, Ginoo, makadawat, Lord God, sa panalangin nga pinasahi gikan kanimo, O God, spiritually, mentally, emotionally, and physically, oh God, and even financially, Lord. In the name of Jesus, I declare it in Jesus' name. In Jesus' name. Lord, salamat kay Ginoo, kay ikaw man ang tuburan, Lord, sa tanan namong gipanginahanglanan. Lord, we know nga ikaw ang Dios magatubag sa mga pag-ampo, Ginoo. Tungod kay ikaw nag-ingon man sa imuhang mga pulong, Lord, sa Jeremiah 33:3, oh God, nga kung kami mutawag diha kanimo, ikaw Ginoo magatubag gayud kanamo ug ikaw magapakita Ginoo sa mga pinasahi nga mga panalangin wala pa namo sukad nakita Lord. So salamat Ginoo nining taknaa, ikaw Ginoo among ginaawhag nga mamuhat karon. In the name of Jesus, panalangin niya ang tanan Lord nga mananaw niini sa even sa video, oh God. In Jesus mighty name I pray. Amen and amen. So igsoon na nakita karon sa chapter 10 og giuluhan kinig gibuntog ni David ang mga Amonihanon o mga Syrianhon. Chapter 10 verse 1. Unya, human niini namatay ang hari sa mga Amonihanon og mipuli kaniya si Hanon nga iyang anak. Og miingon si David, magmaayo ako kang Hanon, anak ni Nahas, ingon nga maayo kanako ang iyang amahan. Busa, nagpadala si David og mga sulugoon aron pagpahasubo kaniya sa iyang kaguol tungod sa kamatayon sa iyang amahan. Og miabot sa yuta sa mga Amonihanon ang mga sulugoon ni David. Apan ang mga kadagkuan sa mga Amonihanon miingon kang Hanon nga ilang agalon. Nagtuo ka ba nga tungod kay gipadad-an ka ni David og mga maghuhupay sa imong kaguol, nagpasidungog siya sa imong amahan? Tingali bayag gipaanhil sila ni David aron mangispiya og unya ilugon niya ang atong gingharian. Verse 4, busa gidakop ni Hanon ang mga sulugoon ni David og gibarbasan niya ang katunga sa bungot sa tagsa-tagsa kanila og gipamutlan niya ang ilang mga bisti dapit sa may hawak ug unya iyang gibuhian sila. Naulaw sila busa wala sila mamauli. Sa pagkasayod ni David niini, gipasugat niya sila o giingnan nga magpabilin sila sa Jericho hangtod katubuan sila sa ilang bungot. Sa pagkasabot sa mga Amonihanon nga nasuko si David, nanuhol silag mga taga-Syria nga didto nagpuyo sa Betrihob. Og sa Suba, 20,000 kasundalo nga naglakaw og 1,000 ka tawo ni Hari Maaka og 12,000 sa mga tawo ni Tub. Og sa pagkabalita ni David niini, gipadala niya si Joab og ang tanang anad sa gubat. Miasdang ang Amonihanon og nagpahiluna sila sa ganghaan andam sa kumbati. Dito sa kapatagan ang mga taga-Syria nga nagpuyo sa Suba og sa Rehob og ang mga tawo ni Tob og ni Maaka.
Hallelujah. Sa pagtan-aw ni Joab nga may mga kaaway siya sa atubangan ug sa luyon niya, gipili niya ang pipila kahawod nga mga tawo sa Israel ug giandam niya sila batok sa mga Siryanhon. Ang uban niyang mga tawo iyang gipadumala ni Abisai nga iyang igsuon ug gipaandam niya sila batok sa mga Amonihanon. Si Joab miingon kaniya, kung lig-on ra kaayo ang mga Siryanhon alang kanako, tabangi ako ninyo. Apan kon ang mga Amonihanon lig-on ra kaayo alang kaninyo, tabangan ko kamo. Ayaw kamo kahadlok, ipakita ta nga kita kasaligan sa atong mga tawo ug sa mga syudad sa atong Dios. Hinaot unta nga buhaton sa Ginoo ang iyang giila nga maayo. Amen. Busa midasdas si Joab og ang iyang mga tawo sa mga Siryanhon og nanagan ang mga Siryanhon. Sa pagkakita sa mga Amonihanon nga nanagan ang mga Siryanhon, nanagan usab sila og misulod sila sa syudad. Unya mipauli si Joab gikan nga nakig-away sa mga Amonihanon ug miadto siya sa Jerusalem. Unya sa nakita sa mga Siryanhon nga gibuntog sila sa mga Israelita, nagtigom sila o gipakuha ni Hadadezer ang mga Siryanhon nga didto sa unahan sa Suba sa Euphrates ug nangadto sila sa Hilam ubos sa pagdumala ni Subak, ang pangulo sa kasundaluhan ni Hadadezer. Sa pagkasayod ni David niini, gitigom niya ang tanang Israelita ug milabang sila sa Jordan ug miadto sa Hilam. Ang mga Siryanhon nangandam usab batok kang David ug nakigubat sila kaniya. Nanagan ang mga Siryanhon ug nakapatay si David ug mga tawo nga nagmando sa 700 ka karwahi ug 40,000 ka sundalo nga nagkabayo. Niadtong gubata na samad ug namatay si Subak ang general sa kasundaluhan. Sa pagkasayod sa tanang mga hari nga sakop ni Hadadezer nga gibuntog sila sa Israel, nakigdait sila sa Israel ug nahimo silang mga alagad. Busa sukad niadto nahadlok na ang mga Siryanhon sa pagtabang sa mga Amonihanon. So mao kadto ang chapter 10 igsoon atong padayonon ang chapter 11. So giuluhan kinig si David og si Bathsheba. Siguro nakadungog na mo ning istorya no, pero ato ni siyang balikan no, nasa chapter 11 sa ikaduhang Samuel. Okay, so verse 1. Sa tigpamulak ni adtong tuiga, ang panahon nga maoy ipanulong sa mga hari aron pagpakigubat, gisugo ni David si Joab ug ang iyang mga opisyal ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon ug gilibutan nila ang Raba. Apan nagpabilid si David sa Jerusalem. Usa ka hapon ni ana tapos mobangon si David sa iyang higdaanan, mipaso-paso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya nakita niya ang usa ka babae nga gwapa kaayo nga naligo. Og nagpakisusi si David mahitungod sa babae. May miingon kaniya, dili ba si Bathsheba man kana ang anak ni Eliam, asawa ni Urias nga Hitihanon? Gipakuha ni David ang babae og miadto siya kang David og nakigdulog si David kaniya. Niining higayon na si Bathsheba naghinlo sa iyang kaugalingon sumala sa balaod kay bag-o pa siyang giundangan sa rigla. Unya, mipauli siya sa iyang balay og nanamkon siya og iyang giingnan si David, nagsabak ako. Busa giingnan ni David si Joab, paaria kanako si Urias, ang Hitihanon, o gidala ni Joab si Urias ngadto kang David. Sa pag-atubang ni Urias kang David, gipangutana siya bahin kang Joab og sa mga sundalo og bahin sa gubat. Verse 8. Unya giingna ni David si Urias, pauli sa inyo og paglipay-lipay. Migula si Urias sa balay sa hari ug unya gipasundan siya regalo gikan sa hari. Apan natulog si Urias sa pultahan sa palasyo sa hari uban sa tanang mga gwardya sa iyang agalon ug wala mo pauli sa iyang balay. Sa pagsulti niya kang David,
nga si Urias wala mo pauli sa ila, giingnan ni David si Urias, dili bagikan ka man nga nagbiyahe? Nganong wala ka man mo pauli sa inyo? Miingon si Urias kang David, ang katawhan sa Israel ug sa Juda atua sa panggubatan ug dalan nila ang sudlanan sa kasabutan ug ang pangulo nga si Joab ug ang iyang mga sundalo atua magkampo sa kapatagan. Muadto ba di ay ako sa akong balay aron pagkaon ug pag-inom ug pakigdulog sa akong asawa? Ipanumpa ko kanimo nga dili ko gayud kini buhaton. Unya giingnan ni David si Urias, dinhig ka lang una karong adlaw og palakton ko ikaw ugma. Busa nagpabilin si Urias sa Jerusalem ni adtong adlaw, ingon man sa sunod adlaw. Og si Urias gidapit ni David ug mikaon siya ug miinom at tubangan sa hari ug gihubog siya sa hari. Pagkagabi, mihigda siya sa ilang higdaanan uban sa mga gwardya sa hari apan wala siya mupauli sa ila. No? Loyal kay siya sa iyang hari nga si David. Okay, verse 14, ni adtong buntaga gisultihan ni David si Joab o si Urias maoy naghatod niini. Gisulat niya kini ibutang si Urias didto sa nagunang mga sundalo o sa dapit diin nagpungasi ang panag-away unya palayo kaniya aron siya mapukan og mamatay. Giplanuhan, no? Okay, verse 16. Og kay gipalibutan man ni Joab ang syudad, gibutang niya si Urias sa dapit diin may isog nga mga kaaway. Og nanggula ang mga tao sa syudad og nakig-away kang Joab, nangapukan ang pipila sa mga sundalo ni David, lakip si Urias. Unya, gibalitaan ni Joab si David mahitungod sa panag-away. Gipahimangnuan ni Joab ang sinugo. Inig katapos mogsulti kang David bahin sa panag-away ug kon makita mo nga nasuko pag-ayo ang hari ug siya moingon kanimo, nganong nagpaduol man kamo pag-ayo sa syudad sa inyong pagpakig-away. Wala ba di ay kamo masayod nga makapana sila kaninyo gikan sa kuta? Kinsay nagpatay kang Abimelech, ang anak ni Jerubiset? Dili ba usaman kababay ang naghulog kaniyag pikas sa galingan bato gikan sa kota og namatay siya didto sa Tibes? Nganong nagpaduol man kamo kaayo sa kuta? Unya ingna siya si Urias ang Hitihanon nga imong sulugoon namatay usab. Busa miadto ang mensahero o gisultihan niya si David sa tanan nga gitugon ni Joab kaniya. Miingon ang sinugo kang David, hibintaan kami sa among kaaway ug nadasig sila sa pag-asdang kanamo apan amo silang naabog hangtod sa ganghaan. Unya gipamana nila kami gikan sa kuta og pipila kanamo namatay lakip si Urias. Giingnan ni David ang sinugo. Ingna si Joab nga dili siya angay mabalaka ni ining nahitabo kay ingon gayud ni ini ang gubat. Padayuna ang inyong pag-atake sa syudad og iluga kini og dasiga si Joab. Sa pagkasayod sa asawa ni Urias nga namatay ang iyang bana, nagbangutan siya. Og sa pagkatapos sa pagbangutan, gipakuha ni David si Bathsheba o gipangasawa niya og nanganak silag batang lalaki. Apan ang Ginoo wala mahimuot sa gibuhat ni David. Kasi wala ang Ginoo nahimuot sa gibuhat ni David kay kato sala gito igsoon, no? Iyahang giplanuhan ang pagkapatay ni Urias, no? Tungod kay naa na siya gihimo sa asawa ni Urias. So kato wala jud nakapahimuot sa Ginoo. So atong padayonon ng chapter 12, no? Unsay nahitabo human nga wala nahimutan sa Ginoo ang gihimo ni David. Okay? So kini giuluhan og ang mensahe na natan og ang paghinulsol ni David. Chapter 12 verse 1. Unya gipadala sa Ginoo si Nathan ngadto kang David. Miadto siya kaniya o giingnan niya si David. May duha ka tawo nga miadto sa usa ka syudad. Dato ang usa ug ang usa ka boss. Daghan kaayog mga kahayupan ang dato. Apan ang kabos wala gayoy lain gawa sa usa ka baying karnero nga iyang napalit. Og giamuman niya kini.
Mitubo kini uban kaniya og sa iyang mga anak ug nagkaon kini sa iyang pagkaon ug nag-inom sa iyang imnanan. Iya kining kugos-kugoson sama sa iyang anak. Usa ka adlaw ni ana may bisita nga miabot sa balay sa dato ug wala siya'y gusto nga mukuha gikan sa iyang kahayupan aron iyang ihawon alang sa bisita. Mao'y iyang giihaw ang baying karnero sa kabos aron ikadalit niya sa iyang bisita. Unya nasuko pag-ayo si David o giingnan niya si Nathan. Ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga ang tawo nga nagbuhat niini ang ngayong patyon. Kinahanglang ulian niya ang tag-iya sa upat ka buok karnero kay wala siya'y kaluoy. Giingnan ni Nathan si David, ikaw mao ang tawo. Ug aniya ang pulong sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel o giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Gitugyan ko kanimo ang gingharian sa imong agalon ug ang iyang mga asawa. Gihatag ko kanimo ang banay sa Israel ug ang Juda. Kung jutay pa kini alang kanimo, dungagan ko pa kini. Nganong wala mo man tagda ang akong pulong ug maumay imong gibuhat ang dautan sa akong atubangan. Gipapatay mo si Urias didto sa gubat o giilog mo ang iyang asawa. Busa dili mo biya ang espada sa imong balay kay imo man ka akong gisalikway o giilog mo ang asawa ni Urias. Miingon pa ang Ginoo, patunghaon ko batok kanimo ang dautan gikan sa imong banay ug sa imong atubangan kuhaon ko ang imong mga asawa ug ihatag ko sila sa imong silingan ug siya modulog sa imong mga asawa bisag adlawng dako. Imo kining gibuhat sa tago apan buhaton ko kini atubangan sa tibuok Israel ug sa adlawng dako. Miingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo o giingnan ni Nathan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili kaniya patyon. Apan kay pinaagi ni ining buhata, imo mang gipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga natawo kanimo. Unya mipauli si Nathan sa ila. Hallelujah, no? Kung imong atong balikan igso ng mong istorya, si David gi-confront, no? Gi-confront sa iyang sala nga nahimo. Abi niya walay tawo nga nahibalo, no? Kay tago man iyang gihimo. Apan ang Dios nakakita sa tanan. So iyang gipadala ang propeta nga si Nathan. O pinaagi sa mga confrontation atong makita nga si David wala ming deny, no? Wala niingon nga wala ako naghimo ana, kung dili ni angkon siya dayon. Ingon siya nakasala ako sa Ginoo, no? Ang iyang heart dali ra kayo na naka-recognize nga nanginahanglan siya og pasaylo sa Ginoo. So siya nakasala ako sa Ginoo. Ug ang kalami kay ingon si Nathan, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili ka niya patyon. Kay usually kung makasala sa una sa Old Testament, patyon dayon, di ba? Kung atong ma-remember katong sa una nga even mohikap sila sa Ark of the Covenant o katong kasabutan ba, no? Mamatay sila. Pero diri di tagagrasya sa Ginoo si David, no? Ingon siya gipasaylo ka sa Ginoo ug dili ka niya patyon. So igsoon, so usahay sa tuang kinabuhi, no? Murag feeling nato kung makasala tag dako, no? Murag feeling nato di na ta pasayloon sa Ginoo, murag feeling nato silutan gyud sa Ginoo. Pero ang Ginoo maluluyon siya nga Dios, no? Kung patay to sa ila sa una ba, no? Karon sa New Testament, grasya man kay di ba si Jesus man ang miula sa iyang dugo dito sa cross. Nya atong sala iyang gikuha tanan kay arong didto sa cross, no? Pinaagi siyang dugo adunay kapasayloan available sa tanan nga mangayo nini. So igsoon, kung ikaw nakasala, no? Kay ako nakasala po ko usahay, pero salamat gyud sa dugo ni Kristo Jesus nga iyang giula dito sa cross. Kay anytime nga makasala ta, available gyud kaayo nga moingon ta, Lord, pasaylo ako sa akong mga sala, Ginoo. Nagbasol gyud ko, Lord, sa akong mga nahimo nga dili maayo batok kanimo. Pasaylo ako, Lord, tabangi ko Ginoo nga mabago akong kinabuhi. Tabangi ko Lord nga pinagi sa imong hamili nga dugo nga imong giula didto sa cross, Ginoo, akong sala mapapas. Ug ang Ginoo mo hatag ana igsoon sama sa iyang gihimo kang David. Kining kang David Old Testament pa man, no? Wala pa si Jesus ani
namatay sa cross. Pero mo nang grasya kay taba kay nata sa New Testament na bilong, no? Di na ta kailangan mag-sacrifice. Okay, so padayonon nato iyang ang nahitabo diri sa chapter 12 ingon gihatagan sa Ginoo og grabing sakit ang anak ni David sa asawa ni Urias. Busa si David nagpakiluoy sa Dios tungod sa bata og nagpuasa siya og mihigda siya sa yuta sa tibuok gabii. Ang mga kadagkuan miadto kaniya aron pagpatindog kaniya apan dumili siya ug wala siya mukaon uban kanila. Sa ikapito ka adlaw namatay ang bata, nahadlok ang mga kadagkuan sa pagtaho kang David mahitungod sa kamatayan sa bata kay sila miingon man, hibawin ninyo nga sa buhi pa ang bata, nakigsulti kami kaniya apan wala siya mamati kanamo. Busa-unsaon man namo pag-ingon nga patay na ang bata, tingalig maghikog siya. Mo na pagtuo sa mga kaubanan, no? Pero unsa may nahitabo, verse 19. Apan sa pagpakikita ni David, verse 19, apan sa pagkakita ni David nga naghinunghungay ang iyang mga kadagkuan, nasabot ni David nga namatay ang bata. Gipangutanan ni David ang iyang mga kadagkuan, namatay ba ang bata? Mitubag sila, oo. Unya mibangon si David og naligo. Nagdihog siya lana sa iyang kaugalingon og nag-ilis siya. Unya miadto siya sa balay sa Ginoo og misimba. Unya mipauli siya sa ila. Ug sa pagpangayo niyag pagkaon gihatagan siya og mikaon siya. Unya giingnan siya sa iyang mga kadagkuan. Unsa man kining gibuhat mo? Nagpuasa ka og gihilakan mo ang bata samtang buhi pa siya. Apan sa pagkamatay sa bata mitindog ka hinuon og mikaon. Mitubag siya. Samtang ang bata buhi pa, nagpuasa ako og naghilakay, giingnan ko ang akong kaugalingon. Kinsay nasayod nga pinaagi niini kaluy-an ako sa Ginoo og buhion niya ang bata. Apan karon nga patay na siya, nganong magpuasa pa man ako? Makapabuhi ba ako kaniya? Muadto unya ako kaniya apan dili na gayud siya mahibalik kanako. Okay, so kung atong nakita no nga ang iyang una, katong una niyang anak, dapat niyang mahimong unang anak kang Batsiba, wala na ka-survive, no? Mao'y gikuha sa Ginoo, no? Murag usahay, murag maglibog tang kaya no. Pero hinumduman na to nga sa Old Testament ang kung makasala lagi ang kamatayon ang kabayaran, no? Kay kato wala gi kahimutan sa Ginoo ang gibuhat ni David. Kato dili to sala sa bata, no? Sala to ni David, pero si David nangayo og pasaylo sa Ginoo. Gipasaylo siya sa Dios ug wala siya gipatay sa Dios. Pero ang consequence ang iyang anak ang gikuha sa Ginoo or namatay, no? Okay, so kung namatay mga question ana, mangayo gyud tag wisdom sa Ginoo, no nga pasabton ta sa Ginoo. Kay aron nga ang atong panabot ba, no, ma-align diha sa Ginoo, no? Kay usahay kung tawhanon ang ato ang paghuna-huna bitaw igsoon, mag-question ka. Pero kung dinha ka sa pulong sa Dios, mga kagiya pinagi siyang balang espiritu, iharag yun tang pasabton gyud. Kay nakakita ang Ginoo sa tuang limitasyon ba, no? Kay ang atuang pagkatao na gyud tay limit. Ang Ginoo dili jud nato matugkad ang iyang pagka-Ginoo. No, dili nato siya matugkad ang iyang pagka Dios, iyang pagkagamhanan. Mo nang mangayo gyud tagiya, no? Kay padayonon natin. Gihupay ni David si Batsiba nga iyang asawa og nakigdulog siya kaniya. Si Batsiba nanganak og batang lalaki nga ginganlan ni David og Solomon. Gihigugma sa Ginoo si Solomon og nagpadala ang Ginoo og mensahe pinaagi kang Nathan, ang propeta nga nganlan ang bata og Jedidiah kay gihigugma siya sa Ginoo. Si Jedidiah. Okay. Giatake ni Joab ang Raba, ang siyudad sa mga Amonihanon nga gipuy-an sa ilang hari ug nailog niya kini. Nagsugo si Joab og mga tawo ngadto kang David og giingnan niya, giatake ko ang Raba og nailog ko ang siyudad sa mga tubig. Busa
Tiguma karon ang nahibilin sa mga tawo og atakiha ang syudad og iluga kini kay kun dili ako'y moilog niini og hinganlan ko kini sa akong ngalan. Busa gitigom ni David ang mga tawo og miadto siya sa Raba. Kini iyang giatake og nailog. Gikuha ni David gikan sa ulo sa Dios sa mga Amonihanon nga si Milcom ang usa ka koronang bulawan nga may gibug-aton nga mga 34 ka kilo ug may mahalong bato o gibutang niya kini sa ilang ulo. Nailog usab niya ang kabtangan sa syudad nga daghan kaayo. O gidala niya ang mga tao sa syudad ug sila gihimo niyang mga tiggabas, tigbugwal og tigbugha ug iyang gipatrabaho sila sa pagbahanan sa mga tisa. Gibuhat niya kini sa tanang syudad sa mga Amonihanon. Unya si David ug ang iyang tanang katawan mipauli sa Jerusalem. So igsoon mao kadto ang chapter 10, 11 and 12. So ato makita no nga kining nga chapter medyo bugat-bugat no. Kaya ito makita nga si David nahulog sa patibong, no? Nahulog sa tentasyon. Apan salamat sa Dios sa akong gikaingon kaganina nga ang Dios grasya, no? Wala siya gipatay. Gitagaan siya laing chance sa Ginoo nga makapalahutay siya or makapadayon, no? Gitagaan siya sa Ginoo og chance. Tagaan siya sa Ginoo ikaduhang nga chance, no? Nga makapadayon sa iyang pagkahari sa Israel, no? So, ang iyang anak maunoy namatay. Pero kato dili to kanang sala sa bata, no? Walay sala ang bata. I believe nga kato kanang kabayaran sa sala ni David kay wala gyud nahimuot ang Ginoo sa iyang gihimo. Kay kung atong una-una nagsun sa Old Testament kung nagay makasala ang consequence jud kamatayon gyud dayon, no? Kung atong mahinumduman sa Romans, no? I think Romans 6:23 nga ang kabayaran sa sala mao ang kamatayon. Mao nang sa Old Testament kay wala pa man si Jesus ato nagpakatao unya wala pa pud si Jesus namatay sa cross, no? So ang ilaha sa Old Testament kuan gyud naagid siya punto-punto gyud no nga halimbawa atong ma-remember katong naay tawo nga minghikap sa katong sa kasabutan bitaw ka-remember ka atong nga naay usa nga namatay tungod kay ning hikap siya nga dili unta siya mohikap didto pero tungod kay ning hikap siya namatay, no? So ing-ana ang kon kay sa Old Testament. Pero sa tong New Testament tungod kay si Hesukristo nagpakatao, no? Nya puyo siya sa kalibutan unya namatay siya sa cross. Ato nang nahibaluan, no? Namatay siya sa cross. Iyahang giula iyang dugo dito sa cross. Ug ang iyang kamatayon mo ay nahimong bayad sa imo og akong sala. Og sa tibuok kalibutan nga mga tawo, no, nga sala sa tibuok kalibutan. Ang kabayaran si Hesukristo, no? Ingon ang Bible, namatay si Jesus sa makausa og para sa tanan, no? So ang dugo ni Kristo, ang kamatayon ni Kristo alang sa tanan nga motuo ngadto kaniya makadawat gyud sa kapasayloan. So igsoon I hope nga nakahatag kini og kanang kadasig, no, kanimo og kini nakadasig kanako nga dili kita angay nga mudagan palayo kung makasala ta sa Ginoo. Hinuon mudagan ta paduol sa Ginoo kay siya aduna nay giandam nga kapasayloan para kanimo og kanako. So igsoon salamat kaayo nga hangtod karon naa pa ka diha and I hope nga magkita na pud ta sa sunod nga higayon. Daghang salamat, dalaygo ng Dios.